dako sa Mercury Hardware. Sunog yun guys. Pati pa na ilang forklift nasunog og gamay. Tapos dapay motor diri nga nasunog. Nasunog diri sa Ormoc guys. Pati ang kuan Ormoc Mercury Hardware nasunog pud guys no. Ayan. Apay usok. Apay aso-aso guys. So lipot to na to dito sa Pikas kilid no. Mulipod ta dito sa Pikas kilid guys. Tanaw na to og sapi unsa kadako ang nasunogan no nga area diri sa Ormoc. Oh, dara ang tapat ani guys, padong na ni ngadto sa SM no, kakarsada. Tapos quality, adiha quality, tapos Mercury Hardware nasunog guys at bang ni sa Imperial, diri ni banda sa may dol-dol sa Imperial no. Appliance. So ni nasunogan guys area. Ayan no. Looy kayo ang mga nasunogan ani nga mga balay no. Pati ang Chokes to Go, na-appeal ang Chokes to Go. Pero dili kayo inunda ko ang kuhan sa Chokes to Go. Ang katapad yan guys oh. Tapos kapay aso. Ang all higit kayo na kuhan guys, ang Mercury. Na dugay pa ang na kuhan sa Mercury Hardware no. Tapos nga rita pakat na diri dirita sa Pikas kanto guys. So dire kaya pa mga kuha no. Apay taga Bureau of Fire. Yan hardware po rin dire guys. Sunog yapon. Yan o. Sunog. Pati diri kanan guys sunog. Grabe din. So dire ra nga banda day nasunog sa. Dire guys no, na dire ang taga kuan. Murag dire siguro nagsugod ang sunog guys kini nga kuan nga establishment no, kani nga mga kananan. Murag litson manok ni. Magtapan na litson manok. Mo ni siguro ang nasunog dapita guys. Kay mura magmori ang gikuanan sa taga fire o Bureau of Fire no. Ayan guys. So dito sa Mercury kanang aso guys nga inyo makita mo na ang sa Mercury nga building no. Sige pagyapog aso pa maapula ang kayo no, pero ananahon-ag na ang mga building, ang mga balay guys. Ayan guys oh. Sunog. So mau nih guys, sunog. Ayan oh. O na Mercury Hardware. O ayan o, sunog. Pero saan sunog agad? Wagi na po ang Mercury. Pati pa ilang kuwan
pati pa ilang kanang bobcat ano ilang forklift sunog ang driving kuan. So mo na guys, mo na nag-aso mga kana nag-aso na guys, mo na ang nag-aso ang mga gamit mga tinda sa kuano, tinda sa Mercury Hardware. Ayan, tanan po wagay na po sa Mercury Hardware sunog yun guys, pati pa na ilang kuano forklift nasunog og gamay, tapos dapay motor diri nga nasunog og daw sa dang motor guys. Pati na ang Cebuana no, nasunog po na ang second floor, second floor, third floor. Ayan guys.